karon ang ikaduhang manunaon. Hinulawan Festival sa Dakbayan sa Toledo. Malipayong adlaw subuanan. Ang Hinulawan Festival ni sa ulo kini dungan sa kapistahan sa atong patron Senior San Juan de Sahagun. Agid pasalamat sa mga gasya sa Dakbayan. Ang Hinulawan gikan sa pinulungang Bisaya, hin gikan sa Minabuan, Bulawan gikan sa Bulawan. Ang konsepto sa mga ritual maong pagsubay kun diin nagikan unsa pagugmad ang mabahandi sa Dakbayan hangtod sa pagkabot sa mga katumanan sa mga pangandoy sa yanong lungsuran. Ang Carmen Copper Corporation may usa sa kinadak-ang minahan sa copper o tumbaga sa tibuok Pilipinas. Sa ingon, naghimo sa Carmen Copper na usa ka principal na producer o tig-export sa copper concentrate sa nasod. Pinaagi sa pagtambayayong sa katawhan, inubanan sa grasya sa kahitasan, ninsutoy o paglambo ang Toledo. Ang Toledo maukaroon ang pinoyanan sa madakong kumpanya, mamuoy nagsupply o kuryente o tungod niini kita na ila na the power city. Mga higala, contingent number 5, Hinulawan Festival sa Toledo City.
Kalawang Festival sa Dakbayan sa Toledo.